ng sibuyas nga ininitan sa basura. Diba? Basta pobre, na mo ni. Bisa gilabay na, pakinabangan gihapon. Ang uban na itanong na. Dapat din ilabay naman ni siya. Pagtsagaan na gyapon na to ni. Kaya wala man tayo gwarta. Bahala na lang ni mura nila yung tukog, ulos tukog. Mama dito, nabungay din sa rijeng. Isod ba yan ni, kuana? Reviewan, hasol. Tigit may kayo, mura sa, kuan, kanang ulos maya. Ang nabi kang magpakpag ganit ang mais, hasol, kayo, sabi na nagmatol kayo.